Sayo kay ko himata mga bayot, naligo ko. Naunsa ba niya ako kalimpolo nga nangarol man, abi na akong manok ra ang mga rol, hasta man day akong ulo. Himbulag na ning mga buhukas akong ulo mga bayot. Murag gikapoy ni siya bisyo sa akong lawat. Himata na day niya akong bahandi din og nang wasak-wasak pag mata niya. Sayo kami ng mata karong adlaw kay nami okasyon o nami lakwon sa ako ang mga kagupa karong panahona. Kay sa gikaingon ko pa kaniadto nga kani sila ganahan ni sila magburoy-buroy ani ilang planeta. Naabot na mi diri sa simbahan mga bayot. Manimba usa day midaan before may manglaag ato ilang atuan. Taga simba gyud namo maatol gyud na kasal. Gaulan day dire mo nang pakit-on ng tamo dinha sa taligsik sa gawas. Naabot na mi diri sa mall nga among suruyan mga bayot. Sukad ko nakaabot din duha na ko kabigsis na kanhe. Ay mo kay bong anong walbalik ng sanina sa akong bahandi. Magbuot man gud siya og unsa iyang suoton, maghilak siya og dili ka na akong ipasuot niya. Nahibong ko ani ilang mga payong din kay nang gilupad ni mura mag naipako. Kadani gyud na tindahan, maghilak gyud ning tindahan og dili mapalitan og dulaan. Di gini ma-zero si Karina mga bayot basta manhimi og mga mall-mall. Kay kanunay magtudlo-tudlo ana iyang mga ganahan. Hinggunit na sa iyang tito og sa iyang papa. Ang mga tao ani og mga kita kay kaluha man sila maglibog ug asa ang papa. Atong una maglibog ko ani lang nawong. Karon nasuito na kay ko mas magtalikod magatubang magtakilid. Klaro na kayo og asa akong bana. Bitaw oy joke ra. Og first time nimo makita nila pare-pareha gud sila dagway. Humana man ang tabig kaon sa mua, min order man ni akong bana og pizza. So dili ni balibara ni Celestina. Mao ni ang ngalan sa ila ang mall dire. Gingnan ako kung bana og unsay ngalan ingon siya Rio Mall. Pagbasa nako di man Rio Mall ang gibutang din ha. So pauli na mi mga bayot. Padulong mi sa parking lot. Nantawan ninyo diri lang mga vegetable. Napoday baligya diring mga sapatos o kanang mga jeans mga bayot, barato ra ni siya. Pagabot na mo sa balay, gihawas ni Karina ang iya ang kalanon. Hantod karon si Rilak pa man gihapon og gikaon aning bataa. Talagsa ra mo kayo ni siya mukaon og karne, di siya ganahan. Pero kaning kalanuna di gyud niya balibaran. Dali ra man kayo tonlon kay humok man. Nakatulog na akong bahandi. Gikapoy siguro ni siya ganina og nilakaw-lakaw didto sa mall. Natingala ko ani akong anak natulog na may style ang baba. Nagpaak man ani iyang abil. Kay nangalarot man ako ang buhok mga bayot minanhimi diri sa salon. Kaning salona o kaning barbershop pa ang tag-iya ani friend sa ako ang bana. Gwapo na kay ning gamasad-masad sa akong ulo mga bayot. Kani sila dire ug magpaputol kag buhok daghan kay sitiburitse. So karon niya na din ning blower ni akong buhok. Gwapo kay ni akong barbero oh. Murag ma-in love gyud ko siguro ani karon nayati na noon Halos-halos gyud mga lalaki dire mga bunguton gyud na sila. Dugay kani siya nahuman iya gigod sigurong pagwapahan. Bitaw oy kutay kani sila sa amuwa sa una ay magpaputol og buhok igura putlon human dayon. Human og blower mga bayot dire iya na ning putlan. Sharog dinhi tarongon nga giatngan gyud sa akong bana. Sumo na niyang pinutol sa ako ang ulo o buhok di ay. Mamalit pud ni sila og mga buhok mga bayot kanang mga babaeng magpaputol og buhok dan ibaligya mao ni siya iyang ipanghimo po niya og wig or himuon niya og extension mga bayot mahal ni siya dire. Pag uli na mo sa balay na nanay akong bahandi dire nagpaharuhay na himata na di ay siya og gadula dire kauban sa iyang tito. So nanagid mi dire sa balay mga bayot nakauli na gid taon mi. So walwa pa natulog akong bahandi mag storytelling sa ta mga bayot. Akong gipaputlan ng akong buhok mga bayot kay nangarol gid taon ni akong alimpolo mga bayot nakayon ko og ang manok ray mga roll, mga bayot hasta man po daay ko nangarol. Lantawan ninyo akong alimpulo, pulo na lang nakabuk o 20 na lang nakabuk na hibiling buhok mga bayot. Munang akong gipaputlan. Gipaputlan ako gamay ra po ni akong gipaputol mga bayot. Kay diri nato tama na naingon na tagkigol ana. Nahibong ko ng ubang mga babae ba ug magpaputol og buhok kay mausab nang nawong. Ako Ginoo Maria Jose masin siguro og upawan ko di gyud mausab perte gyud akong lantaw-lantaw ganing na salamin ingon ko sa akong bana og kanang nindot ra ang pagkaputol og gwapa ra ando ra akong mga bana mga bayot ay kayo man siya laing choice gipakaslan naman sa Celestina so bisag dili gwapa sa iyang paglantaw gwapa na lang di na lang siya magsupak-supak kay aron mabadang samok ba bitaw ay akong ipaputlan akong buhok mga bayot kay daghan kaayong nangatangtang mga bayot di mo tuo anang mga shampoo nga herbal di na gyud mo ra gisumhan ng mga gisumhan ani ako ang alimpolo ug ako ang ulo anang mga herbal mga bayot mo nang hintangtang gyud siya bulag na gyud siya nako sa dayon mga bayot. Dayon miningon ako ang brother-in-law basin ko og sa tubig or sa kanang ilang shower ba kay ilang shower na ay filter. Giilisan sa akong brother-in-law mga bayot ganina,
iyang giilisan ang katong shower kay daghan makanislag baligyang shower dinhi mga bayot. Mo man na ila ang produkto kanang mga shower, mga faucet, kanang mga sira, kanang mga tools sa motor mo na ilang mga produkto mga bayot iyang giilisan. Pag uli na mo gikan nagpagupit ingon din na siya og Celeste akong giilisan ang shower kay basin og sa filter ba sa shower ang imo ang buhok mo nang nangatangtang. Dayon paglantaw sa ako ang brother-in-law nga giputla na nga ako ang buhok nga patsadang pagkaputol. Hingkatawa ingon siya gwapa na ka. Then nakaingon ko sa kagalingon og di ko ngwana ni di ko asa na magpaputol di ko gwapa. Bitaw oy, ako brother-in-law ganahan ka na siya og kanang presentable balantawon ang babayi. Mo na yang ganahan. Arte kay mga bayot. Mingon ko na siya ganahan ka ni Mika pinanay nana. Katong minato na siya Dubai mga bayot, miningon na siya nako og ganahan ka mo palit ko nimo og kanang earrings bang dagko kay nang gumilong bitay nga kanang circle. Engkog dili ko kay unya og birahon ni Karina na moray kaingon og kanang mabitas na ato ang dunggan. Di man gud po kay ko hilig ang mga inana mga bayot ay. Kaning ako ang style ba murag sa kanhi pang panahon. Kay mo lagi sa akong gikaingon pa di mong gihapon karon nga niyo giputla na ko ako ang buhok ko magay na usab akong nawong. Ang ubang babae og magpuputol og buhok mausab ng nawong. Ako ambot lang siguro mausab ka ning nawunga og di ko magpaupaw siguro magkalo. Di gyud mausab ning nawunga mo. Ora man gyapon nawunga. Na. Oh. Putla na ni Celestina ng buhok niya. Oh. Gwapo kay tong mama mangwa na bayot. Mamutulay og buhok. Murag love at first sight ka. Charing! Bitaw ay. Mo in English ba putong laki ha, miningon siya nako og kanang asa ko tob ang putlan ingon ko og gamay ay ingon ko og kanang taman diri ba siya no that's not good giingnan ko niya mga bayot maipod siya mulantaw sa unsa ibagay-bagay ba sa ako ang nawong magpabangs unta ako mga bayot miningon siya og dili pwede magpabangs kay hapit na naupaw imong diri og kuhaan pa nato na dinha wa na upaw na ka mo lang yun siya no need to put this. Mo na yung istorya, gi-repeat ra na ako mga bayot kay di kay lagi sila kay balong mo in English dire mga bayot ay. Then ingon na po kag okay. Then mo na to. Mo nang ganina mga bayot, kada adlaw ko maligo man dire kay init na kayo dire mga bayot kay summer na. Kada sudlay ginako mga bayot mutuo kag sa dili. Sus ambot na lang gyud daghan sug kaayo hintubo-tubo na niya akong buhok kay kato laging nako i-massage sa ako ang ulo ba nga katong oil dayon nahibong kung nakuan man nangatangtang man ingon akong banag ibasen ko no og kanang kuan ba sa pagpanganak or karon pa or sa stress ginan ako og nganong ma-stress man kung wa man koy gihuna-huna nga problema gawas nimo gignan ako aron kay sige inaw mga bayot pero pasagdaan ako ay bitaw na to na parente no ana ra kasayon ila bitaw nang kinabuhi santay man tag kinabuhi sa una si ko yaw karon nasumhan ako ay pasagdaan ako kung sa iyang pangbuhat og kanang maginom-inom total kani sila og mag-inom mga bayot dili manumbag dili moadto sa gawas og manulong og sumbagay dili mga bayot matulog ra na sila nya di po kayo sila maingon og kanang magsamparay kanang daghan kay mainom din magsamparay mo uli dili mura ra og kanang mura rag tipsy ba. Then ano niyo napansinan akong tiyog drang mura kong gilook mga bayot kay atong dito mi sa farm lagi mga bayot sa farm sa friends ako ang bana perting inita mga bayot og kani laging pila na katuig nang way gawas-gawas ba wala na expose sa kainit. Nadutlan pag subaw sa Celestina. Nakaingon ko og di na ko madutlan og subaw mga bayot. Sus Ginoo ko gisubawan man taon ko Kaning panit nato nga murag kabaw, nga daghan kay kubal. Nadutlan pag subaw mga bayot, panang gisubawan ko karong panahon na murag nay gabara dinhi sa akong lapad nga ilong nga sipon. Mo nang murag gapis lang ko karong panahon na mga bayot, inom ko paracetamol gabi Kay na ako hilanat 37 plus. Pero okay ra kay kire ra kaayo ni Celestina, di pa ni mamatay ning panahon na, di pa ni mamatay ning dagoya, buyag taon si Bako. Bitaw ay joke ra. Karon akong anak, buroy-buroy. Tuwa sa iyang tito. Kay mas langhi, manggudi akong anak sa iya ang tito kay sa iya ang papa. Ganahan kasi siyang tito. Kay yung tito manggod o kanang makigdula. Mudula po diyang tito. Walang ganahan kay siya.
So diri na nako tapuso ng kawang sitsiburitsi sa akong kinabuhi mga bayot. Ang ganap nako karong adlaw. Daghang salamat sa inyong paglantaw mga bayot, and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye bye.